PNP Special Board of Inquiry nibutyag nga si resigned PNP Chief Alan Purisima namakak kang President Benigno Aquino III kalabot sa operasyon sa Oplan Exodus sa Mamasapan o Maguindanao niadtong Enero 25. Base sa pagbinayloay og text messages nila ni Purisima ug Aquino, nasuta sa BOI nga si Purisima ning hatag og sayop nga impormasyon ngadto kang Aquino nga miresulta sa pagkalibog sa presidente. Sa text message ni Aquino kang Purisima atul sa operasyon, butyag sa presidente nga nangutana siya ni Purisima kung still in contact pa ba ang mga SAF troopers sa duha ka mga target nga sila si Zulkifli Binhir alias Marwan ug Abdul Basit Usman. Apan tubag ni Purisima kang Aquino nga kasamtangang nakigpinusilay pa ang PNP SAF troopers sa BIFF. Matud sab ni Purisima nga gisuportaan sab ang PNP SAF troopers ug mechanized ug artillery support. Kagahapon, gipresentar sa BOI ang mga report ni ini ngadto kang PNP Officer in Charge Leonardo Espina. Gihulagway sa BOI ang text messages ni Purisima nga erroneous nga mao'y hinungdan nga naglibog si Aquino. Matud sa Board of Inquiry nga ang artillery support nga gipasabot ni Purisima wala sa lugar diin nahitabo ang operasyon. Dugan sa BOI nga ang paghatag og sayop nga impormasyon ni Purisima ngadto kang Aquino posibleng hinungdan nga nagpasagad lang sad ang presidente kalabot sa sitwasyon sa operasyon. Dugan sa BOI report nga dili angayang manggilabot sab si Purisima sa operasyon tungod kay gisuspenso na siya sa ombudsman sa kaiyang katundanan niadtong panahona. Kaganinang buntag ang BOI report sa Mamasapan na operation giturn over na kang DILG Secretary Mar Rojas.